Maayong buntag sa tanan. It is a great joy na akong gibati karon na natagaan na pud ko og oportunidad sa Ginoo na maka-apil sa inyoha og simba, no? Kaning maayo kayo na buntag sa January, last Sunday of January. It's amazing, no, na last Sunday of January na ta sa year 2022, paspas kayong panahon. And naanata karon sa part sa libro sa mga Hebreo sa ikapitulo 11. O ang akong itawag ani na sermon is ang paghuman og maayo diha sa pagtuo. Na may kasabihan, no, na importante man na mag-start ta og well, no? Importante man na atong mga sugdanan og nindot tsada. Pero ang pagtuo po di ay nato sa Ginoo, naa po gid ang elemento na importante gyapon kaayo na ang atong paghuman, no? Ang atong paghuman sa atong biyahe dinhi sa kinabuhi na magpabilin ang ato ang pagtuo og lig-on, magpabilin ang atong pagtuo na naara gyapon nakaangkla kang Hesukristo maski unsa man atong giagian diha na nata sa katapusan sa ato ang kinabuhi. So nata, no, if namoy Bibles, iabri ninyo sa ikapitulo 11, versikulo 20 taman 22. Ug naingon diha, no, na tungod sa pagtuo gisaad ni Isaac kang Jacob ug Iso ang mga panalangin sa umaabot nga panahon. Tungod sa pagtuo gipanalanginan ni Jacob ang duha ka anak ni Jose. Sa wala pa siya mamatay. Miakbo siya sa iyahang sungkod ug misimba sa Dios. Tungod sa pagtuo, si Jose sa hapit na mamatay, naghisgot mahitungod sa pagbiya sa mga Israelita gikan sa Ehipto ug nanugon kung unsaon ang iyahang patay nga lawas. Nganong gastorya man siya about kang Isaac, nganong gastorya man ni ang magwawali about kang Jacob, nganong gastorya man ni siya karon about kang Jose. Kung nakahinom mo sugod ni ang kapitulo 11, bersikulo 1, sa pag-eksplikar niya sa unsay kahulugan sa pagtuo. Di ba? Iyang gi-eksplikar unsa ang kahulugan sa pagtuo ug mo kani na ang usa ka tao na naay pagtuo sa Dios, naa siya kasiguruhan sa mga butang nga na iyahang gilauman maski wala pa niya nakita na nahitabo sa iyahang kinabuhi. Kung imo na siyang i-pass forward sa katapusan sa atong kinabuhi, sigurado ko na daghan kag mga kanang mga gusto unta na nahitabo sa imong kinabuhi na wala nahitabo. Sigurado ko sa katapusan sa atong bawat isa sa atong kinabuhi, kung mo tan-aw ta sa sauna, makaingon ta, naayon tay mga gusto nako or mga hope and dreams, pero wala na hitabo. Naa pa ko'y gigunitan na mga promesa, pero sa tibuok na akong kinabuhi, wala pa gyud na tupad or na tinuod. Ug ang usa ka tao nga walay pagtuo, wala siya nasigurado sa mga butang na iyahang gilauman nga dili niya makita. Kana siya, kung naana na siya sa katri, ug naghulat na siya sa last few minutes or moments sa iyang life, daghan kay na siya og mga mahay. Daghan kay na siya og hadlok. Ug daghan kay na siya balaka. Ngano man, wala man siya kasiguruhan. So unsay koneksyon sa pagtuo na ingani na aspeto na makasigurado gihapon ta sa mga butang nga atong gilauman nga dili makita, mo kani ang punto
sa magwawali sa mga Hebreo. You see, ang topic sa pagtuo manggod, grabe na siya ka lawak, no? Grabe ka, murag daghan kay kag mastorya about it nga naman. Tibok intero kinabuhi nato, tibok intero kalibutan nato, naa diha ma-apply nimo ang pagtuo. So daghan kay ni siya og implikasyon ang pagtuo. So unsa may gibuhat karon sa atong magwawali? After niya gihatag ang kahulugan sa pagtuo, naghatag siya karon og mga role models. Di ba? Nindot man kay ning mga role models sa kinabuhi. Ang mga role models sa kinabuhi makahatag sa atoa og mga konkreto na ehemplo. Unsaon kani? Makita nato mismo sa ilang kinabuhi giunsa nila og aplikar ang atong gusto matun-an. Kay makita man nato og atong mga role model, di ba? Makatuon kita sa ilaha base sa ilahang kinabuhi, sa ilahang binuhatan, whether tama or mali. Akong papa ang ingon sa sako no na niturok yun sa ako ang ingon sa David, makatuon ka by asking your mga questions, no? Just ask the right question. O kaning mga tao na nag-una sa imuha, it took them, kung let's say 20 years para niabot sila na aspeto silang kinabuhi, na realize ni nila, kung mangutana ka, mas shortcut nimo kay nakuha man nimo ang ilahang realization. Maka-learn ka sa ila. O another thing yung giingon no, na makatuon ka base sa ilahang tama na gibuhat or mali na gibuhat. Para kung tama ang ilahang ehemplo, sundon nimo. Kung makita po nimo ang imong role model, mali ang gibuhat, din mo nang epekto siyang kinabuhi, makatuon ka, kaya ingnon ka, dili na ko na sundon. Dili ko sa mali, sa tama. So maka-learn ta, no? Actually, if naata and benefit kita na sa mga role model, kay makahatag sila og inspirasyon, maka-encourage sila sa atoa, they make us better because makatuon man ta sa ila. So mo kana ang rason karon sa connection na kani si Isaac, Jacob o si Jose, gihatag niya karon bilang role models, ehemplo sa kahulugan sa pagtuo. Unsay connection aning tulo karon? Nganong kuyog man niya silang tulo. Unsay connection nila? Unang-una, kung mapansin nimo ang tulo ka bersikulo, nagkasugod sila sa tungod sa pagtuo. So ilang connection is pariha ang ilahang pagtuo na ang Dios ni tan-aw aning tulo ka tawo og niingon, approve ko sa inyong pagtuo. Okay ninyo ang pagtuo. Gidawat nako ni inyong pagtuo as bilang tinuod. So that's connection number 1. Ang connection number 2, unsa man sa aspeto sa ilang pagtuo karon sa kinabuhi. Aha man ta makatuon sa kaning tulo ka tao sa ilahang pagtuo. Makakuha ta sa bersikulo 21 na niingon diha sa panahon na si Jacob duol na siya mamatay. Tatag og buo pagyapon iyang tuo, that's why niingon siya no na tungod sa pagtuo ni Jacob nang duol na siya mamatay. Kang Jose, pariho. Duol na gyapon mamatay si Jose sa panahon gihatag karon na ehemplo ning mangwawali. Pero sa kang Isaac, wala niya gisulti, no? So, naaba diha gyapon, makuha nimo na siya sa Genesis 27. Sa panahon nagihatag ni Isaac ang iyahang panalangin, kanus aman to sa iyang kinabuhi. Ang story ana og nag-assume ning magwawali no nakabalo iyahang mga na maminaw sa iya sa story kay mong man na ang ilaha, ga-story man gid sila ani. So familiar na sila ani. Pero basin sa ato dili. So actually pareha. Sa panahon na si Isaac duol na gyapon siya mamatay, ni na panahon. So unsay lang connection? Naa sila'y pagtuo sa panahon na dool na sila mamatay. Tigulang na sila o dool na sila
mamatay. Ug makaingon ka ba? Basin hayahay man sila kay siyempre naagod sila promise sa Ginoo, naagod sila mo nang sayon ra kaayo sa ilaha na maski tigulang na sila motuo ra gyapon sa Ginoo. Dili man ang ilang giagian sama sa amoa. Dili sad biya sayon ang ilahang kinabuhi. Tan-aw nato no, ung kanong makatuod man ta silang kinabuhi. If nakadumdum mo sa bersikulo 9, aning pariha na kapitulo natong kitan-aw karon, niingon diha no, na naay saad ang Ginoo sa ila. Gikan pa kang Abraham. Ug ang saad sa Ginoo nituo gikan kang Abraham, ug tungod sa pag-respond ni Abraham sa pagtuo, nipuyo siya sa usa ka nasod na gisaad sa Dios. Pero si Abraham namatay bilang usa ka langyaw. Namatay na lang si Abraham bilang usa ka langyaw, wala pa inahitabo ang gisaad sa Ginoo sa ilaha na mailaha ning yuta na ilahang gipuy-an. Hantod na lang sa panahon ni Isaac ug sa panahon ni Jacob, nagapuyo ra gyapon sila og tulda. Gapuyo ra gyapon sila og tulda sama sa ilang amahan na si Abraham. Langyaw ra gyapon ni si Isaac, langyaw ra gyapon ni si Jacob. Wa nila na tilawan, nakit-an ang gipromesa sa Ginoo sa ilahang lolo o sa ilang amahan. Pero naggunit ra gyapon sila sa saad sa Dios. So, ang punto sa kaning magwawali sa Hebreo, sa iyahang mga naminaw sa iyahang simbahan, na nabalaka sa ilahang kinabuhi, basin mamatay sila na dili nila makita ang promesa sa Ginoo, gitagaan niya og kaning tulo ka ehemplo. Natatag ra gyapon ang pagtuo nila. Ang punto niya, tanawa sila. Nagpabilin ra gyapon sila nga sigurado tungod sa ilang pagtuo sa Ginoo, sa karakter sa Ginoo, kung kinsa siya ug unsa ang buhaton, na tumanon sa Dios ang iyahang saad, maski wala nila nakita ni nahitabo sa ilahang kinabuhi. Nakarealize ta kaning tulo namatay sila walay mahay. Namatay sila na naa sila'y paglaom. Para sa atua, ang punto na is sa katapusan sa atong kinabuhi. Ang imuhang pagtuo sa Ginoo, naabay pulos. Makahatag ba sa imo o paglaom na makasigurado ra gyapon ka? Maski wala na nimo natilawan, nakit-an, na nahitabo pa na ang Diyos iya ka ng tumanon. Makabilin pagyapon ka sa imong mga anak, sa imong mga apo, sa imong mga apo na tuhod. Maski gibati na nimo ang muhapit na ang abot ang kamatayon sa imuha. Moingon ba ka sa ilaha? Purihin ng Diyos, simbaha siya. Even though grabe kasakit o kalisod ang imong gibati ana na panahon, naabay pulos ang imuhang pagtuo sa panahon na ikaw hapit na mamatay. Ug mo na ang punto niya. Sa tanan o sa bawat Kristohanon, ang atong pagtuo sa Diyos, mo kini ang normal na Kristohanon na iyang bation o iyang pag-asa. Tanaw na to ang ehemplo ni Isaac. Tungod sa iyang pagtuo. Di ba? Unsay gibuhat? Gisaad ni Isaac sa iyang anak si Jacob o si Esau sa mga panalangin na umaabot pa. Wa pa niya nakit-an eh. Pero tungod gi-promise man ni siya sa Ginoo. Ingon siya, Jacob, Isaac, ako kaning ihatag sa inyo na panalangin. Mo maning promise sa Ginoo. Mahitabo kini. Mainiyuha kini.
Makatuon na, pero tanaw na to ang iyang story. Nadili ni siya sayon ang iyang giagian. You see, kung makita niyo yung story, nasa Genesis 25:27, naa sa parte na naay problema ilang pamilya. Unsay problema sa ilang pamilya? Naay paborito. Bantay ganina. Kung naay ginikanan na magpaborito siya sa usa niya ka anak. Dili para na yung mapansin siguro diretso, pero magka-problema mo down the line. Magbantay ta. Kay daghan kita mga ehemplo sa Old Testament na dapat dili na buhaton, naa na sa effect sa pamilya kung naamoy himuon og paborito na anak over sa uban. Pero nakita nato na maski naani na problema, nasala sa ilang pamilya, pinangga ni Isaac si Iso. Nga naman, para ka Isaac, si Iso magun, lami kayo muluto og iyahang mga inayaman. So, paborito ni Isaac si Iso. Sa inahan naman, si Rebecca, ang iyang paborito si Jacob. So, nasila'y kanya-kanyang paborito. Muna ang ilahang pamilya. Si Isaac, ni pabor siya sa magulang, si Iso. Now, niabot sa panahon na tigulang na si Isaac, og di nakakita. Yaring ipatawag si Iso. Og ingon siya, sige pang last, pagkuhan nito og hayop, o then lutuan, then kato kong paborito. Then tagaan tayo ka og panalangin. Pero nakadungog, sa kanina panahon, ang mama si Rebecca, og gihimuan nila og plano, na bakakan nila together with Jacob, si Isaac, og nagpanggap si Jacob bilang si Iso. Og nahitabo, ang ilang plano, na bakak og dautan na tinuod. Si Isaac na ilad ug ihatag niya karon ang panalangin na gusto niya ihatag ang Iso, iyahang gihatag kang Jacob. Tungod sa pamaagi na makita nimo sala, no? Gibakakan nila ilang amahan, gilad nila iyang bana kaning duha. Sa dihang nahibaw-an ni Isaac ang gibuhat ani, ug nahibaw-an niya kay niabot naman si Iso. Unsay gibuhat ni Isaac? Nangurog ang iyang tibuok lawas. Ug nakapungutan na sa akin sabi dito akong nangayam og midalit kanako og sudan ganiha. Ug ang tubag sa iyang magulang na anak si Iso, iyang paborito ni ingon, si Jacob imong gitagaan. Bago pa lang akong nakaon sa pag-abot mo. Ug ingon ni Isaac, hala ka, gihatag na nako kang Jacob ang akong panalangin unta na gusto nako ihatag nimo, ug di na nako ni mabawi. Now, importante na sa moment, no? Kay nga naman, mao man kini ang gihatag na ehemplo sa magwawali sa Hebreo. Ang paghatag og panalangin ni Isaac kang Jacob o kang Iso, gikonsider sa Ginoo akto ni Isaac, binuhatan ni Isaac og pagtuo ni siya sa iyaha. Ngano man, na dili man unta gusto ni Isaac buhaton ni, di ba? Giilad pagali siya, mora ang rason na nahatag niya kang Jacob ang panalangin. Tungod sa iyahang gisulti sa huli. Tungod sa iyahang gisulti sa huli. Katong nakabalo siya, nagiilad siya, ug iyahang gihatag ang panalangin kang Jacob imbis sa iyang paboritong anak si Iso, wala niya gibawi. Wala niya gibawi. Pwede man siya maingon, ay, time sa ilad man to, what to, not counted. Ug iyang yung gusto, kung iyang gusto tumanon, maingon siya, dapat, katong si Iso lang. No? Kay iilad mo ko, walang bisa to. Pero tanawa, iyang reaksyon. Nakakurog siya, di ba? Nganong makakurog man siya?
Usa siguro sa kalagot, usa siguro sa skandal na nahitabo siyang pamilya. Pero hinumdumi ang bersikulo 20 Kapitulo 25, versikulo 23. Naa di ay saad ang Ginoo sa ila. Katong buntis pa si Rebecca. Naa di ay giingon ang Ginoo sa ilahang duha. Ug siguro pag anak ni Rebecca nakalimot si Isaac, di siya gusto hunaon-hunaon to ug nagpaborito-paborito siya. Purumoni ang saad sa Ginoo sa ila. Katong naa pa sa tiyan ang duha. Ingon ang Ginoo sa 25, versikulo 23. Ningon ang Ginoo kang Rebecca, na iduha ka nasod sa imuhang tiyan. Duha ka mga katawhan na nasa sulod sa imuha. Pero mabulag ni sila. Ang usa, mahimog mas labaw, mas kusgan. Ug ang magulang, ang iyang paborito na anak, mao'y muserve sa manghud. You have to understand, ang kultura nila sa una, kung magulang ka, nasa imo ang panalangin. Nasa imo ang double portion sa blessing. Kung magulang ka, naari sa imo ang paglaom sa imong mga ginikanan na maasinso nimo ang pamilya. Kay mo man ilang kultura, sa magulang nakasalalay ang ilang pangalan and honor. Muna si Iso, ganahan siya ang magulang unta iyang i-bless. Pero at the end of his life, maski sa hitabo na dili patsada, sa sala na hitabo ni, sa sala na pugos si Isaac. Si Isaac mismo nakasala. Pero at the end of his life, iyahang gipili na tumanon og saligan ang Ginoo ug iyang pamaagi. That's why giingnan siya ang imuhang akto by faith kini. Nituo ka, nipili ka na nituo ka. Wa nimo gi-insistar ang imong kagulingong pamaagi sa likway sa Dios. Nisunod ka sa pulong sa Dios. Oh, daghan kay sa ato no natigulang na. Nigahi na noon. Di na noon maminaw sa pulong sa Dios. Daghan na kay siya basihan nganong dili. I hope dili na mahitabo sa atong panahon kung kita tigulang na, di na makakita halos ug duol na mamatay. Maka-learn ta kang Isaac, dili man perfect, kasala siya, but at the end of his life, nipili siya na motuo sa Diyos o kitagaan siya og grasya. Ang ikaduha na ehemplo, makita na to, kang Jacob, sa kinabuhi ni Jacob, sa panahon hapit siya mamatay, sa iyahang pagtuo. Versikulo 21 sa kapitulo 11, niingon, tungod sa pagtuo ni Jacob, gipanalanginan niya ang duha ka anak ni Jose. Sa tanan, pwede niya ihatag og ehemplo sa panahon sa kinabuhi ni Jacob. Nganong kaniman? Nganong sa panahon naman pod na pagpanalangin niya kang Jose, sa anak ni Jose. Duha na ka butang ang imo makita na iyang gibuhat diri na akto sa iyang pagtuo, tungod sa iyang pagtuo. Pero una ni, sa panahon na iyang gipanalanginan ang mga duha ka anak, so iyang mga apo lugar. You have to understand na sa kani, makita ni mo ning story sa Genesis 48 naman. Sa panahon na hapit na siya mamatay, iyang gitawag, iyang anak ug iyang daw ka apo, ug iya karong gi panalanginan. Ug nakita nimo diri si Jacob, unsay gibuhat niya? Si Jose, iyang gidala iyang duha ka anak, ang usa magulang, ang usa manghud, unsay gibuhat ni Jacob?
Gipakita ni Jose ang magulang para mabless sa double portion ang gibuhat ni Isaac ni Jacob. Iyang gibless ang manghod. Ngano man? Gihinumdum man siya sa promise sa Ginoo sa iyang amahan. Iyang gipadayon. Wa siya nisunod sa kultura sa kalibutan. Wa siya nisunod even sa kagustuhan sa iyang anak si Jose. Giingnan siya ni Jose, ay pa, basin tigulang na ka pa. Jacob, Papa Jacob, basin tigulang na ka. Lolo, nasayop siguro ka. Yang correction pa siya ni Jose, yung balhin pa yung kamot. Gibalhin siya magulang para ang magulang lagi daw ang dapat tagaan og blessing. Pero kabakaon sa itubag ni Jacob, kabalukon sa akong gibuhat anak. Dili ni tungod inutil nako. Dili ni tungod kay wala na ako sabot sa akong gibuhat. Tuyo na ako ni. Mo kini kay nisalig ko sa promesa sa akong amahan Diyos. Kita nimo? Sa last part niya. Pero time sa, di ba, mo man ni ang bakakon, mo man ni ang mangilad. Oo, makita nimo ang grasya sa Ginoo, no? Na nakita na to na maski nagsugod siya mali. Pero sa tungod sa iyang pagtuo sa Ginoo, dinhi sa katapusan siyang kinabuhi, makita nimo na matatag na iyang pagtuo, na usab na si Jacob. Ug makita nimo ang ikaduha, no? Tungod siyang pagtuo, ni simba sa Diyos. Kung ikaw usa ka tao nagdaghan og mahay, hadlok og daghan na nimo na wala na natilawan or nakit-an na mga promesa, pwede ba ka maging bitter sa Ginoo? Pwede ba ka maging mahay, magluod? Oy, daghan kay mga tigulang kusog kay mo mahay og luod. Di lang na mga tigulang apil pod mga batanon. Ang ilang mga mahay katong mga nakaraan. No? Kaya wala man nila nakuha o nakita ang ilahang hinaot unta. Pero nakita nimo sa last moments sa iyang life, ni simba sa Diyos. Kaning hapit na mamatay si Jacob. I hope and pray. Ni andam mata, nakata mismo, ing ana ta, sa ato ang katre, lingkuranan, or kung ahaman ta. Musimba bagyapon ta sa Diyos. Or ang last na madunggan sa ato ang mga mahal sa kinabuhi, mga reklamo ug mahay. Mga away-away. Makita nimo kang Jacob ang pagtuo na nilahutay. Makita nimo kang Jacob ang pagtuo na nisalig na sa Ginoo. Mao kini dapat kita tanan bilang Kristohanon. Kung sa panahon mo atubang na ta sa kamatayon. Ikatulo, ang ehemplo ni Jose. Ug unsa matong makatuon sa iyaha? Tungod sa iyang pagtuo, katong hapit na siya mamatay. Naghisgot siya. Mahitungod sa pagbiya sa mga Israelita gikan sa Ehipto. Nganong gani? Kay naa naman sila karon sa Ehipto nagpuyo. 200 years nilabay since gisaad sa Ginoo kang Abraham na magkayuta sila sa ilang kagulingon sa promised land na mailaha. Langyaw ra gyapon sila sa Ehipto. Wa gyapon ni nakita ni Jose. Pero kabalo ka, unsa kanindot ang pagtuo ni Jose? Nanugon. Aba mo, anak, mahitabo pa ni. Di ko kabalo ka sa pero sigurado no, dadoon niya akong patay na lawas. Kung mabakwit na ta. Grabe ang pagtuo, no? Wa pagali siya. Katilawan ni, naka-experience ni, pero sigurado siya na mahitabo ni. O nanugon sa iyang mga anak. Kung di ka na mahitabo sa imong anak, ignaay mo apo. Ay, imong anak ha, igna akong apo.
Sigurado og nakita gyud nato no sa Exodus 13 kinsa may nidala sa yang patay na lawas, yang bukog? Si Moises. Moises. Og kapulo mo pila na ka libo-libo pa na tuig after na nahitabo ni. Grabe. Mao na ang itsura sa usa ka tao na iyahang pagtuo nakaangkla kang Hesukristo. Makaingana ba ta? Oo, makaingani ta. Busa gihatag karon ni na ehemplo sa ilaha. So atong hinaot, anda mo na to na ang atong pagtuo will end well. Na matapos ta sa strong and well, we will finish the race, no? Sa ato ang pagtuo. Unsa itsura or ato matun-an na. Ang usa ka pagtuo na mahuman og that will end well. Gapadayon og tuo na ang Dios soberanyo maski sa makasasala na aksyon sa tao. Kung matatag ang imuhang pagtuo sa Ginoo na soberanyo siya, bahala tama, bahala mali ang binuhatan sa usa ka tao, wa kay mahay. Wa kay mahay. Matangtang kag trabaho, mawad-an ka og usa ka gisaligan nimo sa kinabuhi, mahal sa kinabuhi, pinaagi ba sa sakit, pinaagi ba sa sala sa tao, maka dili ka mahugno. Kay ang Diyos soberanyo man maski sa sala sa tao, makasalig ka sa iyang karakter na maayos siya, na mahigugmaon siya, na siya'y mabuti na plano ragyapon may tabuan eh. There is something good that will come out. Kung dili man diri na lugar, for sure, didto sa laing lugar. Kung dili man sa karong panahon, for sure, sa laing panahon. Nakita nimo? Ang usa ka response sa usa ka tawo, maski tigulang na siya, kung ang iyang pagtuo na sa Diyos, di na siya matarog, maski sa sala sa mga uban tao. Wa siya kahadlokan. Wala siya kabalakhan. Ang ikaduha na nakita nato na matun-an nato sa usa ka pagtuo na mo end well is gabarog. Gabarog ni siya na tao. Ligon kay ngano man iyang pagsalig sa Dios magpabilin man maski atubangan sa mga kalisdanan o kamatayan. Dili ka mapalit basta-basta. Dili ka mailad basta-basta. Dili ka dali magmahay-mahay. O kung magmahay man ka, mawala na. Kay naaman kay pader na masandigan. Naaman kay ligon na strong tower na badaganan for refuge. O ikatulo, gasalig sa pagkamitinud-anon sa Diyos na iyahang tumanon ang tanan niyang saad sa tanang panahon. Kanus aman ka magsugod, anak, mga igsuon. Kabaluta, no? Na atong mangwawali sa Hebreo ni ingon siya, kung karong adlaw gitawag og today, pwede ka musugod na today. Paminawa ang Diyos. Paminawa iyang pulong sa imuha kinabuhi. Pwede nimo na siya sugdan today. Pilii na mas tumanon, mas saligan panimo siya kaysa imo ang kagulingong kasing-kasing. Kaysa imong gusto na mahitabo sa imong kinabuhi. Pilii og saliga ang iyahang pamaagi. Pilii og isalig, pilii siya og isaliga siya sa iyahang timing sa imuha. Pilii siya og saliga siya sa tanan maski wala pa na nimo nakit-an.
Ang uban siguro sa ato, maglisod kay magdaghantag rason. Magkarason, sugod ba? Ayaw, o ka-overwhelm. Kaya basta magunahuna mo, daghan kaysa akong atubangon. Sugdig usa. Sugod usa. Every little thing or every big thing din sa kalibutan, nagsugod sa usa. Ayaw paminawa ang bakak sa kasing-kasing, moingon, gamay ramana, nabutang, di wala man ni kaso. Ang faithfulness nagsugod sa gagmay. Kung faithful ka sa gamay, diha ara ka pwede ma-faithful sa dako. Ang ubang tao, manggod, gusto one time, big time. Gusto faithful sa dagko. Pero sa gagmay, basing wala man ni pulos, gagmay raman ni nabutang, wala ni kaso. Dili ingana ang Ginoo. Dili ingana mo tanaw ang Ginoo sa atong kasing-kasing. Unsaon man nimong dinagko, kung sa mga ginagmay, di manggali ka, mutuo sa iya, ha? You will finish strong. You will finish well, mga brothers and sisters. Kung di nimo isalikway ning mga ginagmay. Pero ang atong hope, hinumdumi. Maski nasayop man ta sa una, nakasala man ta sa una, naatay promise na pasayloon ta, og naatay promise na magunitan sa atong kaugmaon para wala himahay og tanan ma-restore. Diha ang sure hope sa usa ka Kristohanon. Grabe ka nindot ang atong Ginoo. Magampo ta. Lord, salamat Lord, tungod kay Ikaw ang Diyos na maghatag sa amo sa kaning nagrasya, naghatag sa amo kaning napagtuo, na dili lang minimo pasagdan, Ikaw ang nagsugod sa amo ug Ikaw ang musigurado na mahuman kami, na maka-finish kami strong and well. Lord, akong giampo sa amo dinhi, na kung naaman mi mga paborito o wala pa namo ni gibuyan, giundang, akong giampo Lord, sa panahon na ingani na peligro, sa panahon na duol na pod kami, nakabalo namin, nakatilaw namin, nahapit na pod among mga panahon na maatubang kami sa imuha presensya, na mas pilion ka namo ang among pagtuo, among iangkla lang kanimo. Pasaylo kami sa among mga sala, tagai kami sa imong gasa na makarepent kami, o tagai kami sa paglaom na kaning giingnon sa kaning mga Hebreo, na dili lang naa ilahang Isaac, Jacob, kang Jose, kung dili naapod sa amua personal, sa adlaw namo diri sa kinabuhi. In Jesus' name, Amen. Amen.